Maayong buntag mga igsoon o mga higala ko. Kumusta ka mo? Kumusta ang inyong mga kinabuhi? Adunay panultihon nga nag-ingon nga pwede kang muhatag nga walay gugma. Apan dili ka pwedeng mahigugma nga walay paghatag. Buot pasabot. Imposible gayud sa usa ka tawo nga nahigugma nga dili siya makahatag sa iyang gihigugma. Diha usab sa pulong sa Ginoo. Nagulagway ang iyang gugma diha sa paghatag. Sumala diha sa sinulat ni Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga nag-ingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo niini dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang gugma sa Ginoo andam gisakripisyo ang iyang gihigugma alang-alang ni adto nga iyang mga gihigugma. Ang gugma sa Ginoo dili susama sa gugma sa tao. Dili kargado og saad unya human pakyason. Ang gugma sa Ginoo matinud-anon og dili butbuton. Kaya niya tanan higugmaon ug wa ni magbasi sa panit nimo nga kolor. Ug ilabi na ang gugma sa Ginoo balaanon. Ug ang pulong sa Dios nagsulti sa mga kinaiya mahitungod sa gugma diha sa unang sulat ni Pablo Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 nga nag-ingon, ang gugma mapailubon og maluluyon. Dili kini masinahon og tingpaghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kagulingon kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon og madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mopailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayod. Mga igsoon ug mga higala ko, kumusta ang imong gugma? Naabay kinaiya nga nakita nimo susama sa mga kinaiya nga gitudlo sa pulong sa Ginoo? Atong hinumduman mga igsoon ug mga higala. Ang gugma nga mapatuyangon ug mapasagaron mao'y makapukan sa imong kaugmaon.